Hi crush. Kaduha raman ka adlaw gusto ka nako makita. Adlaw-adlaw. Wow. Ang imong uyab murarag Facebook. Pwede ra dayon ilisan kung gikawat na sa uban. Andam tikang hulaton. Mabugnaw man ang kanon, malaya man ang dahon. Basta kitang duha ang magkadayon. Wow! Ang gugma mura ra nagsip-on. Nganong dili man nimo isikma kung kahibaw ka nga mas lami mo ginhawa kung wala siya. Gikayan nako ang oras nga wala ka. Pero mas gikayan nako ang dili mahigugma sa lain tungod kay naa ka. Wow!